Gawas sa kadagko sa bawod, lakip sa gisusi karon sa Cebu Coast Guard nga hinungdan sa pagkalunod sa motorbanca ningning ang posibilidad nga nag-overloading kini. Ani ang report. Nakauli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay ang 51 ka mga sakay sa motorbangka ningning nga nalunod sa kadagatan habig sa barangay Sabang, Olango Island alas 10:30 kagahapon sa buntag. Human sila ma-rescue sa mga mananagat sa barangay Kauoy ug Sabang, gida sila sa mga sakop sa Lapu-Lapu City DRRMO sa Olango Mini City Hall, diin gihatagan sila og mga pagkaon, ugang mga sapot ug gisusi ang ilang panglawas. Sa 51 ka mga sakay, tulo niini mga crew sa motorbangka, samtang 48 ang mga pasahero. Diin na po niini nag-edad og 17 anyos paubos. Matud ni Ensign Abel Lumboy, Director sa Command Center sa Coast Guard Central Visayas, nga lakip sa ilang gisusi karon kung nag-overloading ba ang naasoy motorbangka hinungdan sa pagkalunod niini. Under investigation pa man good ma'am, pero as of now ma'am sa initial investigation ma'am, tungod sa unfavorable sea conditions ma'am. Hinoon, base sa post ni Nagiel Banacia, Crisis Manager sa Lapu-Lapu City, nga anaa lang sa 20 ang capacity sa motorbangka ningning. Apan ang sakay sa motorbangka ningning, miabot sa 51. Uban ni Marlon Melgazo, Luen Merondina, Balitang Bisdak.